May buntag sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong basahon karon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto sa 19. Welcome and light them with my word. Ang atong tema karon mao ang pagtuo, pagsalig o pag-ayo pasalamat. So na ko istorya kaninyo nga naay usa ka tiguang nga nagpuyo sa usa ka balay diha sa usa ka subdivision dinhi sa ato ang syudad. No? Ibalo ka naman sa atong subdivision sa atong syudad nga gagmay mag-ayo, usahay ang inyong kanang bintana sa inyong kwarto kaatbang po sa bintana sa kwarto o bintana kagaron sa sala sa pikas nga balay kay gagmay man kaayo siya. So ngani man ang istorya mo kini na dilatar ang paghatag sa sustento sa usa ka tiguang nga nagpuyo sa usa ka balay ug kani siya relihiyoso kayo nga tiguang. So kada gabi siya gaampo kay nadilatar man ang sustento kaniya sa iyang mga bata nga nagtrabaho sa kanang laing lugar, no? Ang iyang pagampo mo kani daygon ikaw og Ginoo, simbahon ka, nagpasalamat og kanimo, unta og Ginoo imo nang ipadala ang sustento nga ako ang gipaabot para makapalit na ako og dugang nga mga kanang palaliton sa mga grocery akong pagkaon. O Lord, judit na po sa suga o sa tubig wala akong pagbayad. Ngani man ang tiguang kanunay siyang gaampo, no? Kay mga duha ka bulan naman nadilatar o kanunay siya po nga gasimba inubanan kanato inubanan sa iyang pagampo. Dito dai sa pikas nga balay na di usa ka kanang dili gasimba, no? Tawag siya nga walay pagtuo. Binunyagan siya apan nagboard siya dito sa balay. Kadungog niya kay kaatbang man niya ang bintana. Dito po siya pananaw sa iyang TV, no? Pananaw siya kanunay kadungog niya ang tingog sa tiguang nagaampo kanunay sa gabi. So nahimo niya istorbo sa iyang kaugalingon sa baning tiguang nga kanus ang bani mundang sa iyang pagkampo kasumuba kay dili man siya katuo og Ginoo. So usa ka adlaw niya na sa wala pa gyud kadawat og sustento ang kuan kanang tiguang nagtulo na ka bulan siguro na ay problema sa remittance. So nagpalit siya og grocery. So sa gabi niya na wala nag-ampo ang tiguang ang katutuang dili katuo nga tao iyang gibutang ang grocery dito sa ganghaan yun, dito sa portahan sa karana ang tiguang kay buntag man sayo magmata ang tiguang o musimba ibutang na dito o usa ka sakong bugas dayon ning uli siya sa balay, pikas balay o iyang ipaminaw unsa bagay ika-istoryan ini tiguanga tuod man pagkabuntag ana abri na ang tiguang sa iyang ganghaan o nakita to niya ang grocery o sagyod ka kanang dako ang putos, no? O usa ka sakong bugas. Grabe ang pagpasalamat niya, pagdaig, paghimaya sa Ginoo o kanang ang pagpasalamat tungod sa iyang dako nga pagsalig nga mohatag ngayon ang Ginoo. Apan ang gatudi ay dili katuo nga tao iyang silingan nagapaminaw o ning gawas din siya o giadto niya tiguang sayo sa buntag siya dili ang imong Ginoo mo'y naghatag ka na kanimo anang grocery o sa kasakong bugas. Ako mo'y nagpalit niya na tanaw ang resibo. Gikan ka na sa Ururama akong gipalit. Yun siya nga, ingon na tiguang, salamat o Ginoo, bisan ang ubang mga tao, labi na kini akong silingan nga dili katuo. Imo gihapon, gigrasyan, gitagaan imo siya kasing-kasing para mo hatag o mo share sa iyahang kinitaan o iya kung gipalitan o grocery.
o usa ka sakong bugas, pinaagi kaniya o Ginoo, imong gihatag kanako ang probinsya, kay wala na gyud ako'y makaon, wala na gyud ako'y mabayad sa kuryente o sa tubig, putlan na gyud ko niini o Ginoo. Salamat og daygon o magpasalamat po ako kanunay kanimo o Ginoo, kay ikaw gayon ang naghatag kanamo o kanana ang pagtabang o grasya. O Ginoo, salamat na imong gitubag akong pagampo. Nahilaw ang naong sa kanana ang sa tao ug niuli siya sa ilang balay. So brothers and sisters, mao kani ang tema sa ato ang kanana ang ebanghelyo or basahon sa Lucas kapitulo 17, 11 ngadto sa 14. Sugdan nato ang pagbasa, no? Samtang nanglakaw si Jesus padulong sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Ug sa iyang pagsulod sa usa ka baryo, gisugat siya sa napulo ka tawo nga may ngilngig kaayo nga sakit sa panit. Nagtindog lang sila sa unahan ug naninggit si Jesus, Ginoo, maluoy ka kanamo. Pagkakita ni Jesus kanila, miingon siya, adto kamo sa mga pari ug pagpatan-aw kanila sa nanglakaw palang sila nangaayo na sila, no? So nagistorya ang ebanghelyo nga samtang nanglakaw si Jesus padulong sa Jerusalem, miagi sila sa utlanan sa Samaria o Galilea. Remember kanina sa Samaria, dili ni siya friendly nga kanana ang lugar, no? Kanana suko gay kani sila sa mga Hudyo. So dili gyud usab sama sa mga previous nga mga readings atong gitun-an, dili gyud welcome si Jesus ining aning lugar, no? Apan wala gyud sila kapaingnan nga kanang agianan, diri gyud sila moagi. Otherwise mulibot kita sila dito sa lugar sa Jordan nga layo na gyud kaayo, so diri gyud sila nangagi. So unsa man si Jesus ngano niya tuman siya sa Jerusalem, mo man ang pagtuman sa iyang misyon pagpadayon. Human si John the Baptist, no, gidako, later on gipatay, no? So og pagsulod nila sa usa ka baryo, gisugat sila sa mga napulo ka tawo nga mga mangingig og sakit. So wala magpasabot nga kanitanan sila sanglahon di ay, no? Sa ilahang pagsulod gitagbo sila nining mga napulo ka tawo nga mangingig og mga sakit, no? Kanang mga skin disease, siguro mga siguro ringworm o kanang purikong o uban pa nga mga sakit. But ang uban ang mga sakit po ini sa uban mga leprosy yun, no? So hibalo ka naman kanini ang mangingig mga sakit sa kanang panit, sa skin, mga skin disease. Sa una gyud ilan nang kanang ipa sa ilan nang i-separate, no, sa tanan ng mga katawhan. Ngani kanini ang mga magsakit ni ini ilan na dahil i-consider nga leprosy kay wow sila doktor po sa una nga mo tan-aw nini, no? Ngani ang pinakasakit gayud sa tanan, ipalayo sila sa ilang minahal sa kinabuhi o sa ilang pamilya, no? Gawas separate sila sa kanana ang sa tawag ni komunidad o sa ilang simbahan o sa templo, no? Kanana ang i-separate gayud kini sila sa uban mga katawhan. Kung ang pinakasakit gayud gayo, ibulag yun sila sa ilang minahal sa kinabuhi. Kung minyo ka na, ibulag yun ka sa kanana ang sa tawag ini imong asawa, ibulag ka sa imong mga bata, no? Ibulag ka sa imong tibuok pamilya. So nganong mayon man siya nga ipatan-aw kani, no? Ipatan-aw sa mga pari, no? Isugat siya sa napulo ka tawo o mangilngig nga mga sakit o nanindog lang sila o naninggit. So nagpalayo day sila kan Jesus o
nagsinggit maluoy ka kanamo o Hesus. Siguro nagadungog na sila ni Hesus nga kapanambal o magtutudlo o nagaayo gani sa masakiton uban nagbanhaw sa mga tao nga namatay, no? So nakadungog na din sila inamo nang nasila sa layo, nagasinggit sila apan no sa gitubag sa Ginoo ni Hesus. Mingon siya, adto kamo sa mga pari pag patanaw kanina, no? Ang uban ini pagpahiling, no? Mura pong hiling, mura pagpaayo porong pari dili makaayo nining panahon na, no? Pagpahiling o pagpatanaw kanila, no? Samtang nanlakaw sila, nangaayo sila. Nga naman ang pari kuan man, sila may patanaw. Naman sa tura, no? Mga leprosy o mga mangilid o mga sakit. Ang pari, good, mo hatag nini o hukom o maayo na ba sila o kananaang pwede na ba sila mubalik sa society, no? Makita man nimo ni sa Leviticus kapitulo 13 bersikulo 1 dito sa 44, no? Giya man kani sa tura, no? Sa tura. Sa basahon sa mga Hudiyo o mga gabayan sa Hudiyo, parte sa ilahang kinabuhi ang mao ang tura, no? So mao nga kanini ang kananaang sakit nga leprosy gani sa una, grabe kani, no? Grabe kani kayo, mura kani death sentence, lalima ka kanang dili nakakakita sa imong mga kanang minahal sa kinabuhi, isip parit ka na. Ang uban gali sa una nga kumpetan o kanang sana kanang naisakit nga leprosy during that time, baliugan na sila og kampana, gamay nga kampana para makadungog ang mga tao sa kanila dili moduol kay sila po mismo gitagaan po sila og giya nga kung kamo kanana ang maglakaw kinahanglan inyon isinggit ninyo kami mga unclean, no? Hugaw kami para ang mga tao dili makaduol o dili matakdan kay wala magi para sa ilang panahona, wala magyud sila tambal, no? Aron ang kanana ang sakit dili mo kailab, no? So kanana ang muna magpalayo gayud sila, no? Unsa may ilang pagkaon, ang ilang pagkaon mo ang pagpangayo lang gayon o magbegging ba, mangayo lang gayon sila o pagkaon, ang ilang pagkaon pa yun. Ibilin lang dito og sila na makuha ngani sila, iawhag na i-isolate sila dito sila sa usa ka mga kuiba, mga langob o uban pa nga mga isolated nga mga place. Dito sila ipapuyo o hatdan lang silang pagkaon, no? So, brothers and sisters, kananaang terribly gayon ang kinabuhi sa usa ka kananaang leprosy, no? Ang pinakapait pa yun sa tanan, no? Kung atong dugangan pa yun, ang mga tao during that time, kung magsakit kag leprosy, parang tagdon kanila o ila ka hukman na nga kani usa ka hukom sa Ginoo kay usa ka tawo nagsakit sa leprosy makasasala nay dako nga sala, no? So muna na ang sila nagpalayo, sila nga, Master, Ginoong Hesus, kaluy kami, no? Kana na ang kaluy kami. I-address nila nga Master kay hibalo siya na authority, sila na authority ang Ginoo. Sama sa akong gikayon, nakaduog na sila sa mga milagro sa ato ang Ginoong Hesus. Kung sila nangaliya, no? Nangyupo o naghangyo ngayon nga kaluy in town kami. So, si Jesus nakakita sa kanila. So kanini ang Hesus kaluy kataon kami.
pamalandungan po nako usahay karon sa atong kapanahonan, no? Daghan ay mga nagsakit og leprosy, lain nga leprosy nga sakit, no? Siguro kuan nimo, ma-relate nimo sakit sa AIDS, no? Sakit siguro sa monkeypox, no? Nga di na gyud kadulan ini, no? Panghimaraon ka na gayon, no? Labi na katong pagsugod pa sa AIDS, sa inahitabo, mura gi-consider na sila patay na, no? Wala na gid sila paglaom, no? But karong panahon na ay paglaom sa tanan. Ang dako gid nga paglaom, dako gid kay nga kanang sakit karong isakit sa atong sala. Grabe nga kadako sa sala. Kung kita pareha sa mga sanglahon, umusinggit lang sa Ginoo, have pity on us, Lord, kaya di na may kasabot sa among kasalanan. Kaya among kasalanan, murag leprosy, no? Napalayo na kami sa among mga loved ones, mga ginikanan, o asawa, o pamilya. Wala na yung mutagad ka na mo. Kaya nakahibalo sila. Unsa kadako sa among sala. But ang Ginoo, siya nga, adto kamo og pagpahiling, no? Pagpahiling, dili hiling. Pagpahiling, no? Pagpatan-aw dito sa mga pari. Makita niyo sa verse 14 manino. Wala siya magpasabot nga sa pari ra gyud Katoliko ang iwan tuwan. Kay kaning 10 lepers wa takibalo unsa ba ni katuo ba ni Ginoo man unsay mga relihiyon ini. So pagpatan-aw kamo dito sa inyong pari, no? Or sa laktod nga pag-istorya, pagpatan-aw ko mo dito sa inyong tagsa-tagsa nga simbahan. Kaysa tagsa-tagsa nga simbahan, naaman sila ilahang mga elders sa church. Naa sila usak ka komunidad. Mo inspection sa inyo og naayo na bagid kamo, no? Muna usahay nga na ay ato ang problema sa ato ang kasalanan, husband and wife, o uban pa nga mga sons and daughters, o uban pa nga mga problema. Asa ta paingon dito ta sa ato ang community, no? Pagpahiling kamo, pagpatan-aw kamo dito sa inyong community, kaya ang elder sa inyong simbahan, o ang mga kapari, o mga parish council, o kinsa kanang naa sa kanang family life apostolate, maghatag kaninyo og giya, labi na og husband and wife relationship, no? O sila mo certify pareha sa panahon ni Jesus, no? Panahon sa balaod sa Torah, sila mo certify, mo verify, mo certify nga kani mga tawanan maayo na kini, no? Unsay implication sa maayo na ma-integrate sila balik sa BEC. Ma-integrate sila balik sa simbahan, ma-integrate balik sa templo, ma-integrate balik sa ilahang community, labaw sa tanan, ma-integrate balik sa pamilya, no? Magunsa man o kanana wala kitay community, wala kitay parokya, no? Asa man ta paingon, no? Asa man tay paingon? Asa man ka muhatag sa imong kinabuhi nga matulid na human ikaw nagsakit, human ikaw nakasala, kung nakasala ka, sala, leprosy nga sala, no? Kasalanan, no? Pareha naman nagyapon og nay kasalanan adto pagpahiling sa pari. Maunsa man og ang usa ka tawo walay parokya, walay community, no? Maunsa man siya, balik ra gyapon sa iyang kasalanan. Ngani di nato kibawan ang ato ang leprosy, labi na itong leprosy karong panahon na, labi na itong mga kasalanan karon, labi na ang AIDS, no? Labi na nga ito ang COVID-19 karong panahon na di ka patuo, no? Balik lang gyapon ka dito ga latagaw ga suroy-suroy, no? Balik lang gyapon sa imong bisyo, kung sa may mga bisyo nimo, no? Magkasakit lang gyapon ka, asan ka? Balik na po ka sa Ginoo, no? No? So, unsa po may tabo ini? Mapareha tayo ni 10 lepers nga pila may kananaang
giayon sa Ginoo na pulo ug pila na ni balik. No? Ani balik usa na ka buok. Una Ginoo sa kapitulo 17 bersikulo 15 hangtod sa 16. Makita nato nga usa na day ang ning balik ug naghimaya ug nagdaig sa ato ang Ginoo. Pagkakita sa usa kanila nga naayo na siya, mibalik siya kang Hesus ug misinggit sa pagdaig sa Dios. Miluhod siya ug nagpasalamat kang Hesus kadtong tawhana taga Samaria, no? Samaritanhon, no? Di ay pag lakaw nila, human sila naninggit ug ayuhon sila kang Hesus, samtang nang lakaw sila, ang usa nakamatikod nga naayo siya. Ang uban siguro nakamatikod naayo sila, puro baliwala lang sa ila. At ang usa ngayon nakamatikod siya. No? Muna ang pagtuo nga mapasalamaton kay nga naman na matikdan man niya. No? Ang lihok niya nga intensyon mo ato sa pari, nakita niya nga naayo gayud siya. So, si Jesus nga iyang nakita ang mga lipro, ang mga tao nga nagsakit og sangla, and then ang uban siyam nila wala mo balik, no? Wala makakita nga sila naayo. Unsay gihimo sa usa ka nakakita, nagdaig siya sa Ginoo, no? Nagdaig sa Ginoo. Nagdaig sa Ginoo ug nagpasalamat. Kisa yung pasalamatan ang Ginoo o si Jesus, no? Si Jesus kay siya man yun ang naghatag kanilang kananaan paghiling, no? Pagtanaw, pagsuko nga ang ilang pagtuo makaayo kanila. So sa gibuhat niya, siya mismo ning hapa o siya nagpasalamat sa Ginoo, no? So grabe gud ang pagpasalamat, no? Ning hapa magyud o kanana ang nagpasalamat sa Ginoo. So madumduman ako pareha kang Abraham ba in Genesis chapter 17 verse 3 o 17, no? Versikulo 3 o versikulo 17, si Abraham, no? Nihapa diha sa presensya sa Ginoo, no? Kung basahon nato sa versikulo 17, yung siya nga ngadto sa 19, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ang nangaayo? Hay man day ang siyam. Ngano wala may mibalik aron magpasalamat sa Dios. Gawas niining tao nga dili Hudiyo, kanawaragon, no? Umingon si Jesus kanila, tindog o pauli na. Ang imong pagtuo mo'y nakaluwas kanimo, no? Sa verse 19, umingon si Jesus kanila, tindog o pauli na. Ang imong pagtuo mo'y nakaluwas kanimo, tindog, no? Pagpadayon. Kung naay mga kasilikan ang atong na aguman karong panahon na, tindog, pagpadayon, salig sa Ginoo, no? Muna yun siya nga, ang inyong pagtuo mo'y nakaayo sa inyo o nakaayo usab sa tanan. So brothers and sisters, in closing, ang ato ay kanana ang aksyon sa pagpasalamat sa Ginoo. Nagpakita sa ato ang pagtuo nga naay aksyon, naay free will, no? Mag-usa man ang pagtuo nimo, dili man ang kaluwas. Kung walay aksyon, walay good works, walay kanang maayong binuhatan, gikinahanglan sa Ginoo. But ang atong willingness kanunay makananayon nga
kanang desisyon nato nga ato kaniyang pagatumanon kay mao kani ang atong commitment nga gipangayo sa Ginoo nga maoy gitan-aw sa uban, mao po'y makapadasigan sa uban nga makita nila og unsa ang atong pagsalig sa Ginoo. Mao day ang atong gagmay nga aksyon nga nag-operate, nga nagdagan, nga nakita diha sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi, no? Kaya nga naman ang ato ang salvation, ang kaluwasan, makita man diha nga ato mga gasa, labi na gasa sa pagtuo, no? Makita diha nga kita gitagaan nga kinsa man day ang ato angayan nga pasalamatan. Asa man nato kini idahig, no? Kung naay ato ang kayuhan sa ato ang kinabuhi o mga grasya nga makadawat na, asa man nato di ay daygon sa naghatag niini, di dito man gyud sa ato ang Ginoo. Asa nato pasalamatan sama sa 10 lepers katong usa ning balik, asa man siya nagdahig dito man sa Ginoo ug nagpasalamat siya kang Hesus, kay Jesus man gyud ang naghatag nila instruction. Mao may maghatag kanato kanunay instruction. Dili pagtuo lamang ang atong salvation, but pareha sa usa ka Samaritanhon. Siya ning aksyon o kanang usa ka pagtuo nahimo nga nakapaayo kaniya. Daghan kaayo ang atong mga kasakitan sa ato ang paglakat nining kinabuhi. Daghan kita kaayo mga kasalanan nga ayo nga angayan ayuhon sa Ginoo ug angayan nga pasayloon sa Ginoo. Kana ang atong pagtuo, kinahanglan sa ato ang aksyon sa pangayong pasaylo. Sa ngayong sa nga pagpangayong pasaylo sa uban, pangayong pasaylo sa Ginoo, ug ang atong relasyon atong ayuhon ug ibalik diha tungod sa ato ang Ginoo. Siya, si Jesus, mubalik nini. No? Ug mubalik kini, labi na kita mubalik dito sa atong mga community ug asa kita, ug mubalik kita diha sa atong pamilya. Kay siya mismo wala magtratar sa ato nga nakasala kita, usa kita ka outcast, wala kita'y labot, but kita every time nga kita giayo sa Ginoo, ipabalik kita diha sa atong community, ipabalik kita diha sa ato ang mga parokya, no? So kita mga disipulo, kita mga disipulo, kita usab muhatag usab ehemplo sa mga ubang mga tao nga nangapapag na. Katong wala makaila sa Ginoo, katong naa diha sa daplin-daplin wala ga paningba, ipakita nato, no, nga maong kani ang usa ka simbahan nga kita gi-welcome kita ang mga makasasala nga wala na magpakabana diha sa ato ang simbahan. Kita mo balik, labi na kita kay naati kita sa simbahan, kita mo tabang ita pagkapig usab sa uban. Kay ang pagtuo, relasyon nato sa Ginoo, pinaagi nga kang Hesukristo. Unsa man ni siya? Mao man ni ang vertical nga beam, vertical beam sa ato ang cross, no? O atong pagsalig is putting that faith, no? Ibutang nato atong pagtuo diha sa atong aksyon nga kini na ay epekto o makapanglambigit sa uban nga mobalik diha kaniya, nga mo palambigit sa uban para mobalik diha sa atong community, sa atong parokya. Mao kani ang horizontal beam. So kung wala kani tanan, ingon pa si Santiago, kung mauusap ang pagtuo, kung dili inubanan sa maayong binuhatan, kana nga pagtuo walay kapuslanan, no? Dili kana siya mabuo nga usa nga krus nga kita giluwas sa Ginoo. O diha nato ang kinabuhi gipundar, o diha gipundo nato sa kaluwasan sa Ginoo diha sa ato ang krus, no?
diha sa krus. Siya nagluwas kanato. Sa ako nga kinabuhi, sa ato kinabuhi, ato ba nga gihimo ang buhat sa pagtuo? Sama o sa katiguang, no? Bisan ang buhat sa dautan. Maayo nga binuhatan sa dautan sa usa ka tawo nga dili gatuo. Gahatag niya og grocery, gahatag niya sa kabugas. Nakita gyapon niya ang kamot sa Ginoo nga nagbuhat nining tanan. Tanan-tanan di ay. Ang atong pagtuo nakapundar diha sa kaluwasan ni Kristo, diha sa krus. Every time kita madiskurahi sa ato ang kinabuhi ug makabsan kita sa pagtuo para mubalik ang gamay nga liso sa pagtuo, sud-ong nato ang krus. Kay diha kita giluwas, diha kita gihatagan og pagtuo, pagtuo nga makanunayon, pagtuo nga kita magpadayon nini kinabuhi, puhia hangtod sa pag-abot niya sa ikaduhang pagbalik. Salamat kayo mga igsuon ug may buntag sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw kalimot, like, pag-like nining atong video o pag-subscribe.